Mabuhay igsuon! Kini si Sir Fred Casyon, ang imong online recovery coach para sa kani nga sesyon. Kanunay hinumdumi, likayi ang droga ug mahala ang kaugalingon, aron hayag ang imong kaugmaon. Sa dili pa magsugod, ang online recovery session magampo sa kita. Pagampo sa kalinaw. Labaw makagagahom, hatagi ako og lawom nga kalinaw ug kahapsay sa hunahuna sa pagdawat sa mga butang nga dili nako mausab ug kaisog sa pag-usab sa mahimo kong mausab ug ang kaalam sa pag-ila sa kalainan sa duha. Amen. Welcome sa atong webinar for this afternoon. I am Sigfred Paul Casyon and I am tasked to discuss to you the science of addiction. So hopefully naatay ma-learn ani nga lecture and mas ma-enlighten ta about sa addiction, especially in the context of the use of prohibited substances and how ang usa ka individual mahook sa usa ka bisyo and eventually mag-develop ng addiction. So chill sa ta kadali ug maminaw ta sa kani nga lecture. Enjoy! So first, dirita sa global statistics. Si UNODC or the United Nations Office on Drugs and Crime, naghatag sila og World Drug Report 2021 recently lang atong June, in which sa ilahang findings ni gawas nga 275 million katao sa tibok kalibutan nakagamit or ga-engage into drug use in the past year or 2020. Then another finding nila is 5.5% of people nga nag-edad 15 to 64 years old all throughout the world is unsa man nakagamit og drugs at least once in 2020. Okay, so medyo daghan-daghan gyud ang ga-engage og drugs during pandemic. Then sa 275 million, 36.3 million or 13% sa mga persons who use drugs nakadevelop or nagsuffer ng drug use disorder. So another finding sa World Drug Report is kaning sa cannabis, in which nakita nila nga in the past 24 years na ay pagtaas sa potency sa kaning marijuana. No? So however, ang kaning percentage of adolescents nga who perceive nga ang kaning drug or kaning marijuana is harmful is niubos into as much as 40% lang. So meaning mas daghay ga engage sa paggamit ng marijuana kasi di man nila matanaw nga harmful kini, no? So tungod ni ana, ang UNODC na-establish nila ang lower perception of drug use risk is linked gyud siya sa higher rates of drug use. Meaning, kung ubos ang pananaw sa mga tao sa kadelikado sa paggamit ng droga, definitely mutaas gyud ang pag-engage ng mga tao sa paggamit ng droga. So that's why during sa celebration ng NIDA Diet or the International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking atong June 26, 2021, ang ilang nahimong theme was Share Facts on Drugs, Save Lives, in hoping that kaning activity, kaning pagkandak ng information dissemination or info drives will increase the public's awareness to the ill effects of drugs and makorek ang mga misconceptions about addiction. So speaking of misconceptions, way back 1930s, ang concept nila sa addiction is a form of a moral failing or lack of willpower sa usa ka individual. So muna ang ilahang pananaw sa mga tao that time nga nag-develop ng addiction is somewhat kanang negative gyud. And ang ilang treatment
sa or ilang approach sa ilang treatment sa kaning addiction is a form of punishment. And gina-blame nila mismo ang individual mao nang na-hook sila or mao nang naka-develop sila ng addiction. And tungod niya na-develop ang stigma towards them nga basta addict, kriminal or dautan gyud nga tao. And even up to these days naa paghihapon na nga stigma, no? And hopefully through these lectures nga inyong matagamtaman, maanam-anam nagkawala ang stigma towards addiction and to those people who use drugs. Because of the advancement of science and pagconduct ng several research and studies throughout the years, nakadevelop ng another concept about addiction. And this concept is basically more accepted sa medical and psychology field. And with this, gitanaw na ang addiction as a biological disease and not just a moral failing. Kani nga concept has been around for several decades na. And originally, namugna ni siya nga concept because of the trend sa una nga adunay daghang tao ang nakadevelop ng addiction sa pag-inom ng alcoholic beverages. In fact, kadto nga mga individuals nga nahook sa pag-inom tungod sa ilahang desire nga gusto na muundang ana nga bisyo, mautong namugna ang AA or Alcoholics Anonymous by Bill Wilson and Dr. Bob Smith way back 1935 sa Akron, Ohio. Adtong 1956, alcoholism was officially named as a disease. So what is addiction? According to the National Institute of Drug Abuse, addiction is a chronic relapsing brain disease. Chronic meaning persistent or long-term, and then relapsing pwede mo reoccur nga sakit. This particular brain disease is characterized by the following. So first characteristic of an addiction is what we call compulsion to use substance or drugs. So unsa din compulsion? Kining compulsion is mo ni ang kadasig sa pagbuhat sa usa ka butang or sa paggamit ng droga without thinking nga kani ba siya makadaot or unsa kay posible nga consequence after nako paggamit niani. So the second characteristic sa addiction is mo ni ang loss of control in limiting intake of substances. Meaning, ang usa ka tawo dili na ka-control sa kadaghanon sa iyahang gustong gamiton nga substance, no? So the third characteristic of addiction is this continuing intake of drug despite negative consequences. Even if ang usa ka individual nga nakasinati na sa mga pangit nga consequences sa pagbisyo, padayon gihapon siya sa pagsuyop or paggamit ng droga. And the last characteristic sa addiction is mo ning ilang gingon nga negative emotions when access to drug is inhibited. Meaning, kung ang isa ka individual dili kasuyop or dili makagamit ng droga, na siya'y mabati nga mga negative emotions such as kanang maulit sila, aburido sila, or dali ra sila masuko. And even to the point nga kanang ang uban magbayolente or manakit na physically sa ubang tao kay tungod wa pa sila kagamit or ka-follow up ng pagsuyop. Now, since ang addiction is now widely accepted as a disease, let us try to simplify the disease process and we will try to check kung unsa gid ang science behind aning addiction. A disease is a condition that changes the way an organ function. So in a way, any organ in our body, if naay depekto, muresulta kini or mo manifest kini as symptoms sa usa ka sakit. Basically, symptoms are the manifestation of the defect that is currently undergone by the organ.
So for example, sa heart disease. So ang atong organ will be the heart. Tapos ang atong defect will be the cardiac ischemia. Cardiac ischemia is quite common sa mga tobacco users and smokers. So sir, unsa din ang ischemia? Ischemia is a condition in which ang blood flow and oxygen supply is restricted o reduced padulong sa organ. And in this case, mo ni ang atong heart. Ang reason why niubos ang O2 level or O2 supply and ang pagkipot ng mga ugat padulong sa heart is basically because of the nicotine. As a result, mo-manifest na dayon ni siya sa mga signs and symptoms such as chest pain, heart enlargement, heart failure, and to some point, heart attacks. So let's try to apply the disease model sa addiction. So basically ang ato ang affected organ is ang atong utok, and specifically this is our midbrain. And ang defect, ang cause ng defect is ang ato ang kaning paggamit ng droga. The effect of drug use to our brain is basically it disrupts the normal brain functioning and circuitry. As a result niya ang usa ka individual mawad-an kadugayan ng pagkontrol sa iyang behavior or ang ilang gitawag nga behavioral dysregulation. So after niya mo manifest na dayon ang katong mga characteristics and ang uban pang mga signs and symptoms such as compulsion, loss of control, persistent drug use despite negative consequences, negative emotions when inhibited, apil na sa diha atong mga cravings sa paggamit ng droga. Just like any other diseases, addiction disrupts the normal functioning of an organ. Both have serious harmful effects and in which, in many cases, pwede ra jud ma-prevent or matambalan. Sa kaninga picture, makita nato ang duha ka utok. Sa left side diha makita ang healthy nga brain in which aduna siya vibrant ug tingkad nga colors. Diri makita nato nga taas ang metabolism and brain activity. Whereas kining sa right side, mao ni ang utok sa usa ka cocaine abuser. Diha nato makita nga medyo purplish or medyo bluish ang color. Mas daghang region nga medyo dark ang color. Means to say, niubos ang metabolism and ang brain activity niana. Diri nato makita sa image ang comparison sa utok sa usa ka individual nga naay history of cocaine use and sa usa ka individual nga sukad-sukad wala katilaw og cocaine or any other drugs. Sa leftmost nga image, makita nato ang brain scan sa kadtong non-drug user. Kung makabantay ta sa tunga, medyo nay pula-pula or reddish nga region. The red region sa scan shows the production and activation of dopamine receptors. Later, mag-discuss ko o magpasabot ko unsa dining dopamine and the dopamine receptors. Makita nato sa tunga ug sa rightmost nga image nga medyo wala nay pula-pula or walay red region sa tunga. This shows that even after 1 month nga wala na nagamit og cocaine or even after 4 months wala nagamit ng cocaine, dili gihapon ura-urada mobalik sa normal ang pag-function sa atong utok. Kung ato balikan ang definition nato sa addiction, addiction is a chronic relapsing brain disease. Yes, just like any other diseases, ang addiction mo relapse gyud. So, ato lang i-compare ang relapse rate sa addiction sa uban pang chronic medical conditions such as diabetes, naa siya sa 30 to 50%, hypertension and asthma, mudagan siya 50 to 70%, whereas ang addiction, 40 to 60%. That is why kami nga nasa addiction and rehabilitation nga field, ga-encourage gud mi sa mga clients nga ang pag-recover sa kaning ilang kondisyon is forever. Why do some people become addicted to drugs and while others don't? So at this point, we will try to see if unsay reason nga nung ang usa ka tao ma-addict man and ang uban dili. Okay?
So, ang pinaka-reason nga nung ang ubang tao dali ra ma-addict or ma-hook sa usa ka drugs and ang uban dili gyud, it's because of the risk factors. Sa addiction, just like any other diseases, kanang the more nga daghan ka og risk factor, dako gyud og chance nga mo-develop ka ana nga kondisyon. And in this case, ang addiction, no? Sa addiction, adunay three main nga mga factors nga ga-interact in which diha nato mo-vary matag individual, no? So, kini ang pinakauna is ang biology and genes, ang ikaduha is ang environment, and lastly, syempre, ang drugs itself, no? Isa-isaw nato nag-discuss para mas masabtan later. Biology and genes. Biological factors that can affect a person's risk of addiction includes their genes, stage of development, and even gender or ethnicity. Mo na ang reason nga na certain ethnicities such as Americans, African, Caucasian, Hispanic nga mas prone nga mag-develop ng addiction to a certain substance. O kung makabantay pud ta sa mga PWODs o persons who use drugs, kasagari mas daghan gyoy mga lalaki kaysa sa babae. 40 to 60% of persons' risk of developing addiction is attributed to genes and epigenetics. If maghisgot tag genes, we all know that genes is the basic unit of heredity and life. And genes are made out of our DNA. Basically, mo ni atong blueprint sa atong lawas. While epigenetics is the study on how atong behavior ug atong environment maka-cause ng changes in which our genes work. Unlike genetics, epigenetics are reversible and do not cause changes sa atong DNA. Mental illness. Still, under gyapon ni siya sa biology and genes. A significant portion of people with addiction also suffer from other mental disorders. Unfortunately, naay mga tao nga adunay sakit-daan sa panghuna-huna and then pag-engage nila ng paggamit ng droga, mas nisamot ang ilahang mga signs and symptoms sa ilahang existing nga mga mental condition. Naapoy uban nga inig-engage nila sa bisyo ay hapa na-trigger ang ilahang mental disorders. Mao kini ang ginatawag nilang substance-induced disorders. Unfortunately, kani nga mga individual is somewhat maglisod sila sa pag-manage sa kanilang bisyo ug ubos ang chances na maging successful sa ilahang recovery. However, with proper treatment and good support system, posible gyapon sila mo recover sa ilang bisyo. Environmental factors. These are the factors that influences us as we grow old. First na niana is ang home and family. If gadako ang usa ka tawo sa usa ka panimalay nga gubot, samok ug ang ginikanan posible na ay bisyo, dako jud ang tsansa nga kato nga individual if ma-expose sa drugs, dali ra makadevelop ng addiction. Second is peer pressure. Friends and other peers can have an increasingly strong influence labi na during sa adolescent or teenager years. Kasagari sa mga PWODs or persons who use drugs, mingon gyud na sila nga na-impluwensyahan ra sila sa ilang barkada. To some, ang reason why gagamit sila ng drugs is because of the nature sa ilahang work. Nay uban mga PWODs mingon nga, "Sir, musuyop ko sir kay para dili ko katugon or dili ko kapuyon para sa akong trabaho." Next is community. If kana nga lugar is uso or daghay manggamitay ng drugs or daghay kapamaligya or maybe daghan ang paybutanan, definitely mo impluwensya ka na sa pagdevelop ng addiction sa usa ka individual. Kaya nga naman, everyday man niya makita sa iyang lugar nga, uy, accepted raman din siya nga behavior. Okay? Next is traumatic life events, no? If ang usa ka individual maka-experience ng abuse, may it be physical, emotional, or sexual abuse, posible dili maka-cope up sa kana nga mga stressors nga nabati. That is why ang uban mo testing ng drugs together with their friends to escape the pain that they are experiencing. Another risk factor
sa pagdevelop ng addiction is kining ilang giingon nga early use of drugs. So syempre, the earlier a person begins to use drugs, the more likely they are to progress to more serious abusers. Kung sayo nagsugod, dako gyud tsansa nga mas mo progress siya sa iyang bisyo. Kung sa una garagbi-ragbi lang, kadugayan kung di gihapon mo undang, makakaton na gyud siya makagamit ng uban pa nga klase ng mga drugs such as marijuana or shabu. Next factor would be the drugs or the substance itself. Mo depende sab sa kani nga factor ang chances sa pagdevelop ng addiction sa usa ka tawo. First is ang route of administration. Smoking a drug or injecting it in a vein increases its addictive potential. Both ang pag-smoke ug pag-inject ng drugs paspas ug dali maabsorb sa atong utok. Ang resulta is production of powerful rush of pleasure or kalami. Sa uban pa mao ning ilang giingon nga tama. However, depende sa kadaghan or sa purity sa substance, mawala ra sab kini nga pleasure after pila ka oras. Mao kini ang isa sa mga hinungdan ngano ang uban magbalik-balik og gamit og droga. In short, gaapas sila sa first time nila nga experience sa grabe nga kalami or pleasure. Next is ang availability ug ang cost ng drugs. Syempre, wala jud ma-addict sa drugs if walay gapamaligya niini. The more nga mas barato ug available ang drugs, the more siya nga accessible sa mga tao. Kung mas accessible kini, dali ra jud ma-addict ang mga tao. Ikaupat, mao ang epekto mismo sa droga. Adunay mga tao nga mas nahiyang sa stimulants or uppers, like sa shabu. Mas ganahan sila sa effect ug sa tama. Napoy uban nga pagtilaw nila ana nga substance, dili sila ganahan. Thus, na-deter ang pag-progress sa ilahang bisyo. How does substance use changes the brain? Before we can answer that question, we need to learn first about the basic biological drive and the reward system that occurs inside our brain. Kinahanglan ni masabtan nato tungod kay mao kini ang apektado during sa paggamit ng droga hangtod sa pag-develop ng addiction. By nature, ang tao, para mo survive, mubati ta og thirst or kauhaw, hunger or kagutom, ug ang need nga makighilawas or sex for reproduction. Kini silang tulo mao ang atong basic biological drives for survival. Kinahanglan nato masatisfy kini sila tanan para kita mobuhi ug modaghan. If uhawon ta, unsa may buhaton nato? Yes, moinom ta. If gutomon ta, unsa may buhaton nato? Syempre mukaon ta. Okay, unsa may sunod? Basi nay makaingon diha nga if mubati tag kauwag, mubirada ta. No dili. Kasi ang pakighilawas or sex is syempre sulod ka na sa konteksto sa kaminyoon. Now, if kanang tulo ato nang masinati or masatisfy, unsa may bation nato? Syempre, pleasurable or lami kini. And since pleasurable or lami kini, that's the reason why ginautro nato ang kana nga mga activities or actions sama sa pag-inom, pagkaon or pakighilawas. Basically, mauni ang mga natural rewards nga vital para sa atong survival. So, this is our brain. It is composed of 86 billions of neurons or nerve cells. Every time masatisfy nato ang mga biological drives for survival, mo-produce kini og chemical sa atong utok nga gitawag og dopamine. Dopamine is a neurotransmitter nga if ma-produce sa atong utok, mubati ta og kalami or pleasure. To make it simple, dopamine release is equals to pleasure. And pleasure, pag mubati tag kalami, we feel rewarded and motivated to repeat that particular action or behavior. Now, every time we do something that is pleasurable or rewarding, naay part sa atong utok nga mo-activate. Mao kini ang reward system. System siya because adunay mga regions or parts sa brain ang involved niani. Sa kani nga picture, makita nimo ang atong brain in which naay mga regions nga gikoloran.
Each color represents a region that has a specific purpose. Color red represents the purpose of reward and salience. Kini nga area ang moingon sa ato nga ang usa ka action or behavior is pleasurable and rewarding. Since pleasurable and rewarding man, kini sab ang moingon sa ato nga importante kini siya sa ako. Apil na ani nga region si VTA or ventral tegmental area, in which siya ang principal producer ng dopamine sa atong utok. Next, sa color purple, it represents the memory and learning. Ang purpose ani nga region is siya ang moingon sa ato as to unsa nga emotion ang atong bation towards that particular behavior. Diri pod nga region ginastore sa atong memory ang nakatunan nga emotions towards ana nga behavior. Every time ma-repeat nato ang usa ka behavior, ma-remember nato ang emotions nga na-associate or na-feel sa pagbuhat ana nga action. Part ani nga region si amygdala, which is mao na ang in charge sa emotions. Tapos si hippocampus, mao na ang atong memory center sa atong utok. Next is ang color blue. Kini nga region is mao ang in charge sa inhibitory and control. Basically, ang apil ani nga part sa brains is ang ato ang prefrontal cortex. Siya ang ga-control sa atong cognitive functioning such as judgment, perception, attention, impulse control, and decision making. Siya ang part sa atong brain nga moingon nga, oops, tama na. Lastly, is ang color green. Kini ang in charge sa motivation and drive. Kini ang part sa atong utok nga moingon nga since pleasurable and rewarding man nga behavior, then you have to repeat that particular behavior. Basically, apil ani nga region ang atong orbital frontal cortex ug si nucleus accumbens, in which naasab siya role sa atong motor functions. Now, kini nga mga regions sa atong utok constantly ga-communicate with each other to arrive a decision whether to repeat or reinforce a pleasurable nga behavior. So normally, every time nga maka-encounter ta og positive stimuli parihaan ng natural rewards, our brain interprets it and processes the information. Tapos, it signals some parts of our brain na mag-produce ng dopamine. Thus, naipagtaas ng dopamine concentration level sa atong utok. As you can see in this video clip, this is a neuron or nerve cell. Kanang yellow nga gadagandagan sa nerve cell is mao ang electrical impulse nga gadala sa message nga you have done something pleasurable. Kani nga message is iyang ipasa sa tapad niya nga nerve cell. Sa tungoy sa kada nerve cell, naay ginatawag nga axon terminal. Inig moabot ang electrical impulse or ang message sa kani nga area, ma-trigger na dayon ang pag-release ng neurotransmitter. And in this case, mao ang dopamine. Kining dopamine ma-release dito sa synapse or ang gap between sa duha ka nerve cell. After that, ang dopamine is mo-attach and mo-stimulate sa dopamine receptors nga makita sa tapad nga nerve cell. And with that, napasa na ang message and ang resulta, we feel pleasurable. Now, in this chart, makita nato ang level sa dopamine concentration sa utok whenever we eat and whenever we engage into sex. So, every time mukaunta, ang dopamine concentration level nga maproduce sa atong utok is around 150. While if ang tao makighilawas, mobot kini up to 200. And remember, pag naay dopamine, mubati ta og kalami or pleasure. Ug kung makabantay ka, after pila ka oras, ang dopamine level kay moubos. Tungod ni sa pag-reuptake ng dopamine sa original nga neuron. Now in this video clip, makita nato ang pag-reuptake or reabsorption ng dopamine pabalik sa original nga neuron. Pinaagi sa dopamine transporters. As a result, mawala ang pleasure nga labati and mobalik kita sa normal. Now,
Atong balikan ang pangutana kagaina. How does substance use changes the brain? So here it is. Kaning mga prohibited substances such as shabu, marijuana, and the likes, these are stimuli which are artificial rewards. Ginaprocess gyapon kana nga information sa atong utok, wherein the same brain regions nga involved sa reward system ang apektado. As a result, there is an exaggerated increase of dopamine levels sa atong utok. In this video clip, makita nimo nga ang substance nga methamphetamine or ang shabu, iyang ginapapaspas ang production ng dopamine. Ug kung makabantay ka, iya sab ginabarahan ang dopamine transporter nga maoy untay mo reabsorb ng dopamine balik sa original nerve cell. Tungod ni ani, mas daghan nga dopamine ang gatapok sa synapse. Ang resulta, mubati og grabe kalami or pleasure ang usa ka tawo. Mao kini ang ilang gitawag nga high or katama, or kung sa medical term pa is euphoria. Kung atong balikan ang chart sa dopamine concentration level, sa pagkaon naara sa around 150, while sa pag-sex is na around 200. Now, sa amphetamines, ang dopamine concentration level is moabot up to 1,000. Grabe kataas. Grabe jud ay ang pleasure nga mabati sa usa ka tawo inig mogamit og droga. That is why naiuban nga mas mo prefer na lang og suyop kaysa sa mukaon or makikilawas. Now, kung makabantay ka, after pila ka oras, depende sa substance, sa amount o purity, muubos rasad ang tama or high. Maunang ang uban mangita na sad sila og ika-follow up para ma-feel na sad nila utro ang tama or high. And with that, ang tao diri na dayon magsugod sa cycle nga anaa sa stages of addiction. The first stage is the binge and intoxication, wherein ang tao nakafocus sa paggamit ng droga para mubati ng kalami or to feel good. At this point, gaapas ra sila sa tama or feeling high. Tungod sa repeated use ng drugs for a prolonged period, ang imbalance nga anaa sa utok sa user, particularly ang grabe kataas na level ng dopamine, ang utok gapaningkamot sad nga i-balance kini. Ang mahitabo is, mugamay ang dopamine receptors nga anaa sa mga neurons para gamay rasad nga dopamine ang maabsorb. Tungod ani nga adaptation sa atong utok, ang tao mo develop ng tolerance. Meaning, ang tao mag-need ng higher amount or dose ng drugs para ma-feel utro ang pleasure nga nabati during sa first time na pagsuyop or paggamit ng droga. Tungod sa padayon nga paggamit ng bisyo, ang utok sab gapadayon og adapt niini. Apan aduna kini epekto sa atong lawas. Kadugayan nahimo ng normal nga anaay droga permi sa lawas. At this point in time, if ever dili makagamit ng droga, mubati na ang tao og withdrawal symptoms, which is mao kini ang mga pangit or negative nga mga symptoms nga mabati sa tao pag dili makasuyop or makagamit ng droga. This signifies nga ang tao anaa na sa second stage of addiction, which is withdrawal negative affect. Sa kaning stage, ang main reason sa usa ka user nganong mogamit utro og droga is to feel normal. Tungod kay nakasinati naman sila ng mga withdrawal symptoms if dili makasuyop. Whenever mobati na sila og withdrawal symptoms, matrigger na sab ang user sa paggamit ng droga. And this time, maghuna-huna na sa dayon og pamaagi para makasuyop balik. Basically, this is the preoccupation and anticipation stage. Diri na dayon gatuyok-tuyok ang kalibutan sa usa ka tawo nga na-addict sa droga. Can addiction be prevented? Of course, yes. Just like any other diseases, preventable ang addiction. Through this kind of activities such as info drives and webinars, ma-increase ang kahibalo ug awareness ng mga tao about drugs
and hopefully makalikay sa pag-intra ng droga. It's not enough to say no to drugs. It's better to know the reason why we need to say no to drugs, di ba? Last question. Can addiction be treated? We could break the cycle within the stages of addiction through providing holistic treatment and rehabilitation programs in which kami sa DOHTRC Caraga ga-provide ni ini. Through this kind of programs for PWODs, they can counter the addiction's powerful disruptive effects sa ilang brain and behaviors and eventually regain control of their lives. And to end my presentation, I would like to leave you with this message to ponder. Anyone can be a victim. Drug addiction is everyone's concern. I hope na atay nakatunan sa atong lecture karong hapuna. Gahandom sab ko nga unta imo ning i-share ang imo nakatunan sa ubang tao, ilabi na ang imong pamilya o hinigugma. Ug kanara, daghang salamat sa pagpaminaw, amping kanunay.